My dear friends, as I said a while ago in the entrance, we were gathering today to celebrate the sacred mysteries for this Eucharistic celebration, to remind us that God, who loves us, always gives us an invitation. Last Sunday, we are called to work in the vineyard of the Lord. We are the vine. Jesus is the vine. We are the servants. We are gathered together to work in the vineyard of the Lord. In the gospel today, we are being reminded that everybody is invited to God's kingdom. The parable today that we have heard is a symbolic representation of how God invited us in His feast. Ang Ginoo nagimbita ka nato sa usa ka dakong kaon, mao na ang buot pasabot diha sa pagbasa karon. O diha sa maong dako nga kasaulugan, especially giulagway or being represented in a wedding feast. Kung ikaw imbitahon mga igsuon, if you're invited to a certain celebration, unsa man ang imong buhaton? Diba daghan kayo kanato o pipila kanato, daghan kayo og rason nganong moadto sa usa ka saulugan. Una, siguro nga rason kay usa ka pagigduyog sa kalipay sa maong kasaulugan, labi na diha sa kasaulugan sa kasal. Pero naapoy laing rason. Ang uban di moadto tungod kay gadaran ang langan, daghan kog mga business, daghan kog mga trabaho, mao nang mingon unya na lang or ugma na lang, kana nga mga rason. Sadly diha sa parable nga atong nadungog, they refuse to come to the feast because usa sa mga rason, we always have something to do which is more pressing than accepting the invitation. Daghan tao manang gisgutan diha sa Ebanghelyo. Some ignored the invitation and went away, one to his farm, another to his business. But God is always proposing to us in a special way, just like a marriage. God proposed a marriage to us to join in an eternal union of love in heaven. Mao gina ang tumong sa Ginoo aron maiusa sa niya diha sa gugma, diha sa gingharian sa langit niyang giandam alang kanato. Pero subok malandungon, most of us would refuse. Most of us would not accept the invitation. May danon nga matag okasyon nga gipangandaman gyud sa tagtungod, bisan unsa man nga klase, birthday, bunyag, kasal, ulubong mga okasyon kini nga dunay bangkiti o dunay pag-inambitay dili lang sa pagkaon, kundi sa mga kasantian o sa ato mismong kaugalingon. Mao nga kung nagdapit ang nangandam, kita usab dili lang mobalibad, kundi usab magandam. Tungod kay sa tradition, labi na diha sa Jewish tradition or Jewish practices, kung ang usa ka pamilya mag-imbita o kasal, siya may mangandam sa pagkaon. Dili lang pagkaon, but particular suoton. Kanang siya muhatag og suoton sa tawo nga moadto. Mao nga diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog, na usa ka tawo nga nakasulod nga wala siya nagsuot sa wedding garment, tungod kay siguro sa before pa ang pag-imbita sa kinatibuk-an sa tanan, madautan man og maayo, adunay mga tawo nga gipagpili sa Ginoo or few people nga giimbita kaniadto. Ilabi na sa background ini maong Ebanghelyo o konteksto niini nga ang giuna gyud nga imbita sa Ginoo mao ang
mga gipili sa Dios, chosen people of Israel. O parte niini ang mga Jew, ang mga Hudiyo, o ang ilang mga elders, mga magtutugod sa balaod. But suddenly they refused the invitation tungod sa nagkadaian ng mga rason. Mao nga diha sambingay ni Kristo nga atong nadung adunay tawo nga nakasulod sa kumbira nga wala magsulob sa sakto nga bisti. Tungod niini nasuko ang hari nga mao'y nagpasiugda sa kumbira ug iyang gipagapos ang maong tawo ug gilabay ngadto sa ngit-ngit. Mga igsuon, dili kini isyu sa gitawag nato og proper etiquette o gitawag nato og dress code, kundi isyu kini sa disposisyon sa kasing-kasing sa tawo. Mao nga kung uban magmalipayon, matarong lamang nga magmalipayon kita diha uban kanila. Kung ang uban magulanon, duyugan nato sila diha sa ilang mga kasubo. Dili kay mahimo kitang sukwahi sa ilang mga gibati nga sa ato pa kalipay nato nga sila mag-uol o kaguol nato kung galing silang magmalipayon, no? Mga bali ba? Bis gusto ta mo adto dadto usahay subo malandungon ka ng imbitahon bitaw sa kasal, manaway hinuon. Imbis muduyog ka sa kalipay sa maong kasaulugan, pero usahay atong muhaton manaway man. No, sama sa istorya atong panahon sa pandemic even to this moment na matud pa ni istorya ni Vic Disukata usa ka for well-known nga singer nga Bisaya. Mingon nga sa dihang dakpan sila sa iyang asawa, ipangitaan sila mga ebidensya. Giingan dito siya, asa man yung marriage certificate? Nara sir, dili ko mutuwa ni, kay basi gimihimo ra ni. Mingon ang pulis, o mingon, pakita ako sa inyong picture. Pakita gyapon. Pagtanaw sa picture, ningon ang pulis, di man mo bagay sir. Masuko si Vic Disukata no mingon, sir, manakok, dili kay manaway. Usahay, we judge the person according to his posture, according to what his presence o appearance. But importante ang disposisyon sa tao. Mao nga every now and then diya sa tong kasaulugan santo sa misa, we dress at our best, manang giingon Sunday's best dress diha sa paghalad nato o pagampo nato diha sa atong misa, isip paghatag og dako nga respeto o gihatagan po gibugaton diha sa ebanghelyo. There is no room for complacency, no self-satisfaction, kanang giingon nga ang imong kaugalingon mo'y matuman. No, mo na nga diha sa ebanghelyo we are being reminded, in other words, we are to look like Christ interior diha sa atong kasing-kasing. We must be open, we must put on the Christ. That is why we are called to live out in our lives and in our relationship what we claim to believe in. Mo nga pangayoon nato ang maong grasya diha sa Ginoo nga dili kita may sama sa paghukom sa usa ka hari diha sa ebanghelyo, no. Although it is a symbolic representation, nasayon man ta nga ang Ginoo puno sa kaluoy ug kaayo. That is why we must be consistent in our actions. We must be a person of integrity. Kaya ang imbitasyon sa Ginoo dili man para sa kadautan sa kadausa, but an invitation to aim at the good life. Ug naa nato ang kagawasan, we are free to say yes or no. Mao nga ang gingharian sa Dios o ang gingharian sa langit nga giisgutan diya sa ebanghelyo usa ka metaphor sa relasyon sa Ginoo ug sa katawhan. Not only particular diya sa Ginoo ug sa katawhan sa Israel, but among ourselves. Unsa man ang atong tubag sa imbitasyon sa Ginoo? How will you respond to God's invitation to His kingdom? Kitang tanan, gitawag
o giimbita sa Ginoo. We are being invited to His feast. Banquet is for all peoples. Matod pa diya sa unang pagbasa. Kaya gingalian sa langit sama sa kausa ka dako nga kasaulugan, and to be in a communion with God in joy, nga diin puno sa kaabunda sa grasya. That is why in the feast it is meant to be enjoyed. Kay nasayod man ta nga ang Ginoo sa Ginoo sa consolation, a God of consolation. That is why we must take part in the celebration. Mao nga ang intention sa Ginoo, labi na diya sa unang pagbasa nga gisgutan, kay sa basahon sa unang pagbasa, ang intention sa Ginoo aron mawala na ning kaguol o kaulaw, labi na nining atong sitwasyon, panahon, mo na itong gihandom nga pag-ampo nga kining pandemic nga atong gikasanitian karon, labi na uban sa itong mga pag-ampo nga maundang gini siya, labi na nagaduol na ang celebration sa Pasko nga hinaot uban sa kaluoy ug grasya sa Ginoo. We are able to thank the Lord for all the blessing. Mao nga andam ba kita sa pagtubag sa hagit, sa pagpuyo sa gingharian sa langit, nga kinahanglan dili ta mahimong gate crushers, no pasakad lang tag inter ba, dili lang ta mo sulod sa bisan unsa, but we should always put a garment, and a garment nga gisgutan sa Ginoo nga nadawat nato diya sa bunyag, which is to follow and live the life of Jesus, and that is the charity and love, which is the love of God and the love of neighbor. Mao na ang angay natong suoton nga garment nga gihatag sa Ginoo kanato. We shall be clothed with Christ. Mao nga ang relasyon nato diha sa Ginoo, simbolo diha sa krus, no dili lang taman relasyon sa Ginoo, ngimo tali kanimo og sa Ginoo, kundi ang imo pong relasyon diha sa imong isig ka tawo. That is the symbol of the cross. That in one way or another, we must put charity and love in everything that we do. Mao nga tambungan nato ang bangkite sa Ginoo pinaagi sa pagsulob sa hustong paghunahuna, pagbati, pamatasan diha sa iyang pagdapit sa kanato diha santo sa misa nining kasaulugan. Dali pakigsalo kanako higala, buhata kini alang sa akong handumanan. Do this in memory of me. Sa atong pagpadayon, ang gisgutan na garment diha sa Ebanghelyo, mao gayud ang bisti sa kaayo, kamang gihatagon, kamang giludoyon ug pagigugma, so that we can attend the invitation of Jesus in a joyful manner, nga diin makaambit kita ini diha sa uban. Hinaot paunta. May Jesus Christ be praised.